Hello mga kasama, maayong adlaw kanatong tanan. Kining hapon si Radyo Man Michelle Miral Galve and welcome sa atong one-on-one sa Straight to the Point sa atong online platform, ang atong DXDC Digital. And for our episode 2, we are so thankful because today we're given a chance nga makauban din mismo sa opisina sa Department of Interior and Local Government 11 ang ato ang Regional Director o kanhi kauban nato no sa RMN Davao, Sir Alex Roldan. Sir, good morning po, sir. May buntag sa tanan. Sir. Kumusta, sir? Kumusta ang DILG karon sa atong ang priorities? DILG sa pagkakaroon naka-focus on padayon gyapon sa capability building. And we are preparing para sa bag-o na pud nga mga set of officials after October 30. Yes. And we have to understand na kami ang gitahasan sa pagsiguro nga ang mga local government units, including the barangay, should start their operation immediately after the Yes. dili man na pwede magtuon sa sila labi na sa mga bagong naglingkod. So ang mo-guide niya na ang DILG. So naami mga curriculum di pang develop karon para sa mga bagong mga opisyalis. Kung unsay mga patakaran aron dili sila mga kasuhan na nigabot sa higayon. But prior pa sa pagkakaroon, we are monitoring especially sa mga possible na mga conflict areas na mahitabo panahon sa eleksyon. May na lang kay sa Davao region, ang mga tao din himura o baba raman ang istorya, dili gyud kay siya violente compared to other regions, based on past experiences. Yes, sir. Gani kining atong barangay and SK elections nga nagsingabot is usa sa mga nindot gyud ning pamaagi no na atong pilion jud kinsa gay mga angay muling ko diha, sir. Importante magyud na siya kay part man na siya sa atong democratic system do daghang mga istorya. That's it, it's a love-hate relationship sa ato ang kondisyon tungod kay sometimes we hate the way it is being done. Ang atong mga kinaiya sa mga politiko ug ang pagsiguro kinsa maniguro nga modaog, at the same time we have to love it because that is part of our democratic process. Ang ato na lang mahimo is how are we going to strengthen all this? Unsaon na to nga mga tao na di na modawat og bugas, and then mo appeal sa mga activities sa barangay para mamahimong malinawan ang ato ang nasod. We have to realize that our whole bureaucracy or the government naka-angkor sa barangay. Yes. Without the barangay, mo fail ang collapse na siya. So this is the most important. Mingon sila nga kay ginagmay manggod. But in reality, this is one of the most important election sa atong country, ang barangay. Without the barangay, unsay may tabo sa munisipyo. Right. It's going to make sure that the people are being supported or being assisted or services sa gobyerno maabot dito sa grassroots. Ang ato bang problema nasa grassroots, wa man dito sa taas. Tama. Naman diri sa ubos. Kung magkagubot ang sa ubos, maraming sa balay kung mudauban gani mong haligo, bisan pag unsa ka gwapo sa imong bulay, matumbang gina siya. That's the kuan. Mo na nga usahay masakit mi nga murag himuon lang natong walay value kayo ang barangay kay barangay ra bitaw na, not knowing that this is the very foundation of our country, of our system. That being said, sir, that barangay election is the most important election no para sa ato. Tama gid na, sir. Kinsa tanan ako budagan man ang gobyerno barangay lang bisag walay presidente. Correct. Basta kinala nalay mo handle bisan sa purok gani, sir, di ba? Bisan ang purok ng kuan lang karon kay ang purok gi-politicize na pud. Say na problema sa purok kay kining purok manggod is supposed to be the alter ego of the kapitan. Ang problema sa other, not in Davao City but in other provinces, gina-eleksyon na po ng mga purok leaders. So wala man ni siya sa ato ang balaod. Ang atong konstitusyon nagingon ang pinakamubo ra gyud ang barangay na ang pinaka nasa ubos. But of course we are looking forward na ang atong barangay ito. Diha gid manukad ang nindot na mga programa para sa ato ang katawhan, sir. Mensahe nimo, sir, sa mga nagpapili karon o gabi na sa mga botante pod, sir. Ako bitong kanunay gibalik-balik sa mga botante. Una, kining eleksyon dili man siya permi. Do gihimo ni siyang regular. Kung kinsa atong mga gidapigan, ato gyud ang respetuhon. Okay.
di na to awayon atong silingan kay moabot ang higayon nga mag-away mo. Kinsay mo daog din ang silingan di man mo matangtang. Silingan raman gihapon na nimo. Ibot ang balay. Ang imong kaila kon magpabilin man na nimong kaila. Gawas og kumarin nimo magsunugay mo og kandila and forget about me just because of election. Yes. Ang essence mo gud sa election is you have to choose unsay naa sa atong kasing-kasing ug na feel nato nga mo'y angay. Then unsam na siya dapat respetuhay. Mao man ang konflikto sa problema sa kalibutan, it's about respect. Respetuhon nato ang iyang posisyon. Kung kinsay mo daog, then so be it. Wala man po'y muwa sa imong kuan, wala man po kay makuha. Kung mo daog tong imong kuan og katong kuan, but more on the benefit nga imong makuha is better governance. So meaning para sa tanan, if you have to think para sa tanan, atong tanawon nga respetuhon nato ang kanya-kanya nga mga desisyon. Atong mga kandidato, sir. So mga kandidato nato, kabalo man ta nga barangay is not supposed to be political. Apolitical ni siya dapat. But ang reality manggod, mga dagko daan sa taas. So make sure nga mudaog sila. So manuportan ni sila og mga barangay. So wala sa sikreto, but it's an open secret nga naagi mga nagasuporta just to make sure nga ini sila na mo lansad na sila tao daan sa barangay nga mo operate para sa ila. Ang atong hangyo na lang is siguruhon lang nato nga dili to the point nga just for the sake mo daog ka. Atong tanawon nga ang epekto ni ani unsay epekto nini ngadto sa atong katilingban. Kung ma-divide ang atong katilingban, better be prepared kay mamahimong dako na siya backlash at the end of the day. Yes, sir. So kani mga kandidato for once sa atong kinabuhi siguro testingan nato kung mudaog ta kung ano. Ini kadaog ra ba mo ingon dayon nga pinili ko sa katawan. Is that sure? Pinili, no? Kana siyang question. Yes. Kung naatay konsensya. Ang musunod na mga question, sir, would be or on personal experience nimo as the DALG regional director, sir, no? So, as you serve the public through this, from radio to DALG, sir, ano sa mga realidad na imong nakita, sir? Ang realidad is that ang gobyerno gyud is more of a balancing act. Okay. Saan mo magbalanse sa mga issues and how do you respond to that issue? Dili pwedeng the most difficult part is kung mahimo kag desisyon dapat mo dapig sa pikas. Saan mo sa pagsiguro na ang both parties would understand nga ang kanang decision is the right decision. That's one area sa skill sa naa sa government unsaon sa pagbalanse ang interest sa both parties. Kaya ang atong politika man gud banggaan na yun. Yes. So for example, may man tong naa sa media kay pwede man nimong ratsadahon tanan. So ingon ro magagkuan pero pag naa ka sa government, you have also to understand nga doon ay pikas nga bahin. So kung doon ay mga nagreklamo bahin ni ani, ayaw yun na siya dire-diretso. You have to transport sa media nga kinanglan nga balanse. Ang pagbalanse is to get the side of the other para ang imuhang kuan is walay bias. The same with the government. Kung naay mga issues sa sector, sa sector, saan mo sa pangita og solusyon nga dili masakitan ang pikas. And that is one part kay ang ato amgo kadaghanan pag ingog ni decision ka na maingon din isa ni daogme siya pildi anam kita dayon mo tanaw no but wala tanawa nga mao ba ni ang nakaayo para sa tanan. Sir Alex, lisod ba maging regional director, sir? Lisod kay una nang di maardi og di ka mo pasar sa qualifications. So kamo ka kinahanglan mo gud third level eligibility. Kung dili ka third level eligible, pag bag-o na po ng presidente, you'll be taken out. Ano man na siya. So the only way for you is to cover your back by relying on qualifications and mga eligibilities. Dili lang tong civil service nga level nga second, but rather on the third level.
So it's really a responsibility. Yes. And kung sa ikaw pa, mas may patong tagaan ka gamay nga posisyon. Kaya ang responsibility gamay ra pod. Nakutod ang imuhang kuan. But the problem is dako po kay imong responsibility. True. You're not only dealing with your supposedly local government units in case of the ALG. You have to deal with people. Mensahe nimo sir sa tanan nga mga taga Davao ug mga Filipino nga nag-view karon sa atog naminaw? Yeah, ang contribution nga akong ginaingon is even simple following of the laws is already a good contribution. Making sure nga ang imuhang community malinawon and you participate in the decision making. Balitan ka na simple kayo mga barangay assemblies. Di mga pilang mga tao nya magsigig reklamo. Yan na ay tagaan kag avenue aron dito ka masulti, dito ka mangutana, and you do not participate. Participation is very important. That's already being yung contribution mo. So kanang magbantay ka, for example, sa mga projects nga mo pala pagsugod guba na ang karsada, that's one of the nga pwede nimong magamit kay ma-feel man sa atong mga politiko nga naday natanaw. Tama. Ang kinilang ang uban di nila paying your right taxes. Okay. Paying your tax. Kay wala po kay moral ascendancy to say that you have to do this thing good when you did not participate in giving. Unsaon ba nimo pagingon nga corrupt man ang kwarta sa mga tao when you don't even have contributed something that cover. Unsay mong reklamo? Mahimo lang na siyang sakit sa imuha kung giun sa pag corrupt ang kwarta, and you will be forceful and truthful in your effort to contain corruption if you have participated or contributed that money. Kaya kung wala kay contribution din na, wala na, it's only sige kay reklamo corruption o magkakay part na. Pero kung tinuod ka nga nagbayad, pag naay corruption, sakit na sa iyong buot. So if you do something, it's medyo mas kuha na siya. Pero wala, walat lang dag-eleksyon kasi manghatag. Walat lang dag-ayuda. And then that's it. Yes. So we end up in a cycle na kinsa lang itong pabor, atong pangayuan, and then kung naireklamo, magreklamo ta para matagaan ta. Ana na lang yun ang may tabo. So that's one of the saddest situation nga may tabo. Ang mga tao would not do anything but would depend na lang sa mga politiko nga kung wa sila kwarta, dapat na mahatag bugas, wa sila mo hospital, na sila kadaganan, kung mag-away na lang gani sa kuan kay wala makapreparar sa pagpanganak, simple nga pwede man tanan nimong mapangandaman, dili niyo mapangandaman, and then you blame the government for doing that, and you have not participated. So if you participate, then that's the best na. Yes, sir. Salamat kay sir for a fruitful discussion this morning, no, for sharing your experience. Yeah, mo na lang akong mahatag wisdom. Nga very useful gid kaayo sir. Ako personally, no, na kuan gid kay ko sa imong gi-share karon. So it encourages me to become a more participative, no, citizen of this nation for nation building. Salamat Sir Alex. Salamat sir. Po sa more power sa DILG. Salamat po sa inyong pagbisita. Salamat kaayo sir. Mga kasama ato nakauban ang ato ang Regional Director sa Department of Interior and Local Government 11 ug hangtod sa sunod nga episode sa one-on-one sa Straight to the Point. Ako si Radyoman Michelle Miral Galve. Tatak RMN.